Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Hong ni Marua. Dali, suod mo sa kwarto. Usamay mo ipakita na mo. Ang kamaturan ko noon sa simala. Dali ka mo, dali! Unsa man ang papel nga imong gikunitan? Tanawa ninyo. Tanawa. Drawing ka na sa usa ka. Bitasyon. Huwag mo kining nakapausab sa imong anak maning. Ang medalyon nga iyang gisulob karon. Unsa? Naibaw kung nakabantay ka na sa mga medalyon maning. Pero wa lang ni mo hatake o pili. Medalyon. O naa ni Marla. Uy, murag nakabantay ko nga may gikwenta siya maning. Dili ba? Manang. Doon na si Marlana ng medalyon nga giingon ni Lolo Paulo. Pero, mahimo pagbangutan na, Lolo Paulo. Saan siya? Nganong nahibaw ka man bahin na ng maong medalyon? Tungkol kay mo ka na nga mong misyon. Unsa nga misyon? Pasabta gani mi, Paulo. Kay misamot na nga akong kalibog. O nganong nahimo man ninyong misyon? Kinsa man gid mo? Ha? Lolo Paulo? Pamati mo. Pamati. Sa unang panahon. Mahimo bang di ka magpakurat, Lolo Paulo? Istorya lagi na Hina lang, mamati mi. Ay, nervyoson man tanim mo. Sa unang panahon. Tukay nga panahon. Nga mong pamilya doon ay tulumanon. Sa panahon pa sa among mga katikuangan. Unsa man ang maong tulumanon? Ang pagsumpo sa pagbalik ni Marua. Marua? Kinsa man sab na si Marua. Mao ka na siya ang panggiitang parangan sa unang panahon. Dining dapita, o among kaliwat. Ang among kaliwat sa maong panahon, ang migukod sa mga barangan, Unsa? Og mo'y mo patay sa mga barangan, bitayon sila o sunugon. O dili ba, pagalumsan hangtod mamatay. Og si Marua, ang usa kanila gisunog siya. Apan namatay ang iyang lawas sa pangyang kalag naglatagaw man. Nangandoy og panimalos sa among kaliwatan. Mao ka na ang katapos ang mga pulong nga nalitok ni Marua sa dayunan niyang kamatay. Hutdon hangtod ang katapusan namong kaliwatan. Dili ko mutuwa na. Sasalidal na sa sinin mo makita. Paminahwao na siya maning. Sige na. Padayon, Paulo. Daghan ang nangamatay sa mong mga kaliwatan nining dapita. Tungod kay nalambigit sila sa mga babaeng makapuyo niya ng maong Villa. Ang Villa Alpamero. Unsa? Ugang akong amahan! Pastilan kinitiguang nga. Uy, Pagtarong ra, Paulo. Ang akong amahan.
O nga amahan ni Gabriel, namatay tungod kay nagkagusto sila sa usas mga nakapuyo niya ng maong filya. O karon, si Gabriel, siya na lang ang katapusang kutay sa dugo sa among kaliwat. Og siya ang katapos ang patyo nun ng Maruwa. Mao ba? O maning, si Gabriel, og siya usab ang katapusang dugo sa among kaliwat nga may taha sa pagpatay ni Maruwa kung mobalik man siya nining panahon. Ug unsa may kalabutan ni anak ni Marla? Si Marla ang posibleng napili ni Maruwa ngayang sudlan aron makapanimaw siya sa mong kaliwatan aron paghipos sa katapusang dugo sa may patay kaniya. Unsa? Kung mauna, namiligro si Marla kung makig-uban siya ni Gabriel. Dili. Manang, dali. Mamiyata din eh. Dali. Marla! Ayaw ka mo kadlo. Dili na mo patyo ng lawas ni Marla. Pungalala mo nga makasud siyang lawas ang barangan nga si Maruwa. Diin masab na ninyong istorya. Kikan ka na sa diary sa akong lolo. Ngayang gipasunod sa akong amahan, hangtod na kanako o karon pagasundo na usab ni Gabriel. Marla! Marlahain ka! Marla! Nawa na usab si Marla. Marla! Marlahain ka! Maning, nganong nangita ka man ni Marla nga dinhiraman to sila sa kusina? Wanas na din eh. Wasap niya sa sulod sa mga kwarto. Si Gabriel! Si Gabriel! Lolo, di ko ba namin daanay? Pastilan mo. Puno-puno mga sa mong kabalaka. Lumpasin kung may taka na usap ni Ugip Pangita ni Gabriel si Marla. Dali, biyaan ta siya. Biyaan ta natin ko. Pangitaw ta si Marla. Dali. Ay, saan naman tayo ni oy? Nagsige naman lang nagpangita ni Marla. Gabriel, asa mga ko nimo dat-un? Uban lang ako. May importante lang tang pakikitaan. Pero gikapoy na ko. Ayaw pa daog sa imong kakapoy. Kinahanglan matangtang ka ng daotang espiritu nga gusto mo gamit sa imong lawas. Unsa? Marla, mao ka na nakapaluyan nimo. May daotang espiritu nga gusto mo ulipon nimo. Gusto kinahanglan di siya makasuod sa imong lawas. Di ka niya magamit sa pagpanimaos. Gabriel, Oh, anong mihunong ka man? Gabriel, Gabriel, Naunsa ka, Marla? Ay, pagunong. Doon lang ta sa atong adtuan. Dali na. dat-un ko nimo simbahan. Oo. Ang ako lang higalang pare, makatabang ni mo, Marla. Unsa? Dali na. Gunit ako, ha? Doon lang ta simbahan. Dili ko. Oh. Unsay di ka? Mahadlo kong musod og simbahan, Gabriel. Oh, unsa? Gabriel, dili tawo padayon sa simbahan. Gabriel, dili ko. Marla, wa na ko laing nahunanaan nga paagi nga makatabang nimo. Gawas lang gyud sa pari sa simbahan. Di lagi ko. Oh, Mahadlo kong musod na dapita. usa? Maluoy ka, Gabriel. Ayaw lang kong dad-adi ha. Maluoy ka. Di, Marla. Kinahanglan makita ka sa akong higalang pari. Busa dali na. Ay kahadlok ni ako. Kuyog na ako. Di lagi ko musod. Oh, Marla! Tabang! Oh, Tabang pa! Marla! Balik na rin! Marla! Oh, nibalik siya sa agi. Sundan ako siya. Marla! Marlahain ka! Marla, anak! Ay, naunsa naman tayo ni Maning. Ay, baon na lang yun ni atong mabuhat. Sa sunod! Marang, matas pagkaga. Oo, ay, Maning. Sa sunod, kung magkunikta na siya, kinahanglan kadinahan siya. Unsa? Maning, kinahanglan nga damon mo ang imong kasing-kasing. Dili mahimo nga maluoy ka ni Marla, kay ang kaluoy mao ang iyang kapildihan.
Kung tinuod nga inyong kaliwat ang gitasa pagpatay na ng Marwa, posible nga inyong patyon si Marla. Dili ba? Kisultihan ko na ikaw, waba. Ang iyang lawas ang bantayanta, nga dili masudlan ni Marwa. Busa kinahanglan ato siyang makitaan o mabutang sa kanapit, nga dili makasud si Marwa. Kung daotang espiritu ka na si Marwa, ang simbahan mo ay maayong taguan ta kang Marla. Husto ka! Dapat mo nang, papatiran ka niya. Kumbida ning tikuha nga. Marla! Marla, hain ka! Si Gabriel! Oh, si Gabriel. Gabriel! Gabriel! Hay na akong anak! Gabriel! Noy! Nga nangita ka sa kong anak? Giunsa mo si Marla? Noy maning, kuan. Pasaylo ako Noy nga ako unta siyang dadon sa simbahan. Usa! no. Sa simbahan! O ya, unsa may naitabo? Nahadlok si Marla nga dadon ako sa siya simbahan. Gitukmod ko niya, ug midagan siya. Unya lagi, hay naman si Marla. Nagtuo ko nga, mibalik na sa siya sa Villa. Unsa? Ay kabala ka Noy. Pangitaon ko yung mga anak. Diyaw na mo. Gabriel! Gabriel! Ayaw itaw pasikiti akong anak. Bisag usap pa yung buhato ni mo. Karon, mituo ka na gyud sa kong gisulti, nga may daotang espiritu nga gustong mo ulipon sa imong anak. Wala ko lang mahimo, di ba? Gawa sa pagtuon na lang sa tanan ng mga isulti. Gusto ka. O kinahanglan nga magdali ta maning samtang dili pa siya hingpit nga magamit sa daotang espiritu. O sige, mag-agad din mo. O sabay, buhaton ti karon. Una, kinahanglan nga may bawaan nato kung hain si Marla karon o kung unsa nang iyang kibuhat. May laing magkatabang na to. Si Elgin unta. Pero, Unsay piro? minagan siya palayo sa bilya kagahapon. Tungkol kay kalit kami sakit ang iyang Kinoo ko. Kung mao ka na, usibling na uwahin na tamaning! Usa? Si Gabriel! Si Gabriel, mamiligro na si Gabriel kang Marla. Usa? Nagkinahanglan si Gabriel og panagang bato kang Marla maning. Ha? Busa lakaw maning lakaw. Lakaw maning tabangi. Si Gabriel, mubalik us agi kinahanglan nga makakita kong panagang para ni Gabriel. Ani una ako. Tinood ka nang ipanultis ni Guwa. Mura magkulbaan mo tuuan niya. Pero, naroon kang ako mga anak. Salamat. Salamat ginawa na ang kalapat sa kuo. Kinahanglan matawagan ako si Sir. Nagkinahanglan og tabang si Marla. Nahadlok ako siyang kahimtang karon. Hello? Sir, may isulti ko nimo. Nagtuo ko nga nabalik na ni Marla ang medalyon, sir. Oh, og niya pa, sir. May nadiskubrihan ko sa suod sa Villa. Usa ka kwarto sa usa ka barangan. Kuan, di ko makadugay dito sa suod, sir, kay musakit og maayo nga akong Ha? Muna akong buhaton, sir? Oo. Sige, sir. Bye. Gusto si sir nga ikapalayo si Marla sa ubang tao. Labi na ni Gabriel. Nganong nakailaman si sir ni Gabriel? O nganong namiligro man si Marla kang Gabriel? Ako lang yung sundo ng isugo ni sir. Marla? Niyan sa Gadinis Villa, unsa? Marla, tubag ako. Sulti ko kung unsay natabo nimo karon.
Marla? Oh, uy. Typewriter ka ron. May nag-type sa taas. Marla? Ikaw ba lang nag-type diya sa taas? Oh, kalit lang nasira ang pultahan. Marla, tubag ako. Ikaw ba ka lang nag-type sa ibabaw? Ano siya mo tubag? Busak ako. Tanawon ko kung siya ba ginang nag-type. Marla? Naa ka diya sa pultahan sa kilid sa hagdanan? Kung mauna, kinsam di ang nag-type sa taas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.